Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Huwebes. 10 anyos nga bata, angol human mabanggaan og SUV sa Lapu-Lapu City. Trabahante patay, human natabunan sa gideskargang granite slabs sa Liloan. 50 anyos nga babay sa Ayungon, Negros Oriental, patay, human madatugi og dakong bato. Og ipo-ipo nasigpatan sa Lapu-Lapu City. Mayong hapon, ako si Luan Merondina. Nadangat sa hospital ang usa ka 10 anyos nga batang lalaki human madasmagi sa usa ka pribadong sakyanan ang road signage sa Maximo Patalinghoug Jr. Avenue, Lapu-Lapu City nga gilingkuran sa duha ka mga bata pasado alas 2 kaganihang kadlawon. Ani ang report. Sa kuha sa CCTV sa Basak Command Center alas 2:54 kaganihang kadlawon, makita kining duha ka mga batang lalaki nga naglingkod sa concrete base sa usa ka road signage nga gimontar sa iskina Basak Kagudoy Road ug Basak Marigondon Road. Pipila ka gutlo, may naghaguros nga auto nga nilahos pagdasmag sa gilingkurang road signage sa duha ka mga bata. Ang usa nga nagatubang sa sakyanan nakalihay, apan ang usa nga nagtalikod nga naglingkod wa nakalihay ug nalabay tungod sa impact. Ang nagmaneho sa auto, nilahos ra usab og padagan nga daw way nahitabo. Matod sa pangu sa Operations Center sa Lapu-Lapu City DRRMO, naabtan nila ang bata nga gikugos na sa iyang amahan samtang nagsubay sa Maximo Patalinghoug Jr. Avenue. Cater sa atong ambulance, gi-check, gikuag vital signs, gihulnaran ng samad kay nakaangkon man ni siya multiple abrasion ma'am, siyang naong, siyang kamot ug tiil. Og naapog kunoy bukol diri dapit sa yahang hospital area, which is concern sa atong unit dito naabot nga dadon gyud ang bata sa ospital. Apan nagdumili ang amahan nga mada ang bata sa hospital, busa ila na lang kining gipapirma og waiver. Dool ra man silang balay sa dito sa incident site, gihatod na lang pod sa crew padung uli. Do dili gyud unta to si hatod uli. Mas maayo unta sa ospital, but wa man tay mahimo gun ma'am kung ang papa mismo mo decide. So mao to nga ang atong team pagpapirma waiver gihatod og uli. Gisubay sa GMA News Team ang Pinoy-anan sa bata sa Basak Merkado ug nasayra namo gikan sa iyaan nga nagduha-duha ang amahan nga ipa-admit ang anak sa hospital tungod sa kawadon. Busa na hukman niining iuli na lang ang anak. Apan pasado alas 5 kaganihang kadlawon, may gipamati na ang bata, busa gidali na nila kini pagda sa hospital. Nisuka na siya man ba niya? Amo na nisuka. Nya daghan bikay dako bikay pangus diri. Dako kay bukol diri nya daghan kay mga pangus. Oo, gilantan. Gilantan man ko dalian na ato sa ospital. Mo to gitagaan na mo among gipaadto kay para kuan kay si pamliti adto. Gisubay usab sa Balitang Bisdak ang dapit na hitabuan sa Maximo Patalinghoug Jr. Avenue, Barangay Basak. Ang tanang mga sakyanan nga gikan sa Barangay Marigondon paingon dinhi sa Basak subay sa Maximo Patalinghoug Jr. gikinahanglang muliko dinhi sa iskina Kagudoy. Ang pribadong sakyanan milahos sa one-way nga daan ug miigo sa signage di naglingkod ang duha ka mga bata. Matod sa Traffic Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police, nag-file na sila og request ngadto sa Land Transportation Office kun LTO aron masubay ang identity sa nagmaneho sa nalambigit nga sakyanan. Nakuha man may plate number, kaya mukakdo ba sa mga unit. So, pwede dato makakuha, hopefully makakuha kami sa registered owner. Samtang nanawagan usab ang iyaan sa bata ngadto sa nakadasmag sa iyang pagumangkon sa pagtahan na ug abagahon niini ang gastuhan sa hospital. Ang katong nakadasmag na sa akong pagumangkon ba hinaut pa ko maluin taon koy musolinder lang ka sa barangay. Kay di man tiling isa sa bata murag sa man putingay nini og sa man kanis bata in taon solinder lang in taon kay in taon pobre in taon kang amahan ani pobre kay mi. Gibiyaan po taon nig inahan, way ama, inahan niya. Ang amaray nagisikaso niya, 5 pa dyan ni sila kabuok. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Patay ang 50 anyos nga babay sa lungsod sa Ayungon, Negros Oriental, human madatugi og dakong bato. Ang report ni Nico Sereno. Nahitabo ang insidente kagahapon sa hapon. Matod sa opisyal sa barangay Handalamanon,
nagkaut ang biktimang si Maribel Abrenica sa yuta nga duol sa dakong bato aron mangita og bulawan. Dead on the spot ang biktima. Sa video ni Kapitan Ramil Mandate, makita nga naglisod ang mga rescuer sa pag-ugkat sa biktima nga naipit sa bato. Tungod sa kabugat sa bato, naglisod ang rescuer sa pag-alsa niini. Suma sa barangay kapitan, nagkalawom ang bangag nga gikaut sa biktima. Ug posible nga kini ang hinungdan nga miligid ang bato padung sa nahimutangan sa biktima. Niyanham ko to yung igtag sa yung first cousin. Tapos giingnan mo kaning bato ako no na ako no'y bulawan sa ilalom ang gikalot. Nya kay ulan-ulan man gud humok ang yuta mutong dali lang jud kaayo nga kuan kanang dali lang pagbugkal niya kay humok ang yuta mutong naligid ang bato dalapugan siya. Sa taho nga nadawat sa kapulisan, nag-treasure hunting matud pa ang biktima. Wala makaadto ang pulis sa lugar kay gingong wa kini gika-report kanila. Usa sa gitun-an nila nga walay nakitang foul play ang pamilya sa biktima. Wala po inihari ganay gyud ang pamilya. They are not intended. Wagi sila ikuan. Wala gyud foul play ni kay mora may ilang gari ang LDR mo ra gani gari ko dalang dre kapabutang. Gisuwayan pasab sa GMA News nga makuha ang reaksyon sa mga kabanay. Nico Sireno, Balitang Bisdak. Mibangga kining modern PUJ sa usa ka traffic light human matud pa milihay sa usa ka paliko nga dump truck sa may Cebu South Coastal Road sa Talisay City. Ang dugang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabong. Fem? Luan misuway matud pa og beating the red light ang maong modernized PUJ hinungdan sa disgrasya. Nahitabo kini alas 3:25 kagahapon sa kadlawon sa San Isidro Junction northbound. Sa pasiunang investigasyon sa Talisay City Traffic Police o City Tuda, caution to stop na ang traffic light sa habig sa modernized PUJ nga nagsubay sa Dan San Isidro paingon sa Barangay Poblasyon. Samtang ang truck gikan sa south nagsubay sa Cebu South Coastal Road para right turn paingon sa Poblasyon. Milihay matud pa ang modern jeep ug didto kini paingon sa traffic light. Atol sa hitabo, dangog ang Dan kay gikan nag-uwan. About to stop na siya kay ang nakita nato sa maong kamera, nakita nato dito nga amber na, no? Caution na, no? Apan may pugos gid siya pagtabok hangtod nga ni apply ni siya og brake hangtod nga ni lubag siya sa iyang manubila didto paingon sa ato ang traffic light. Maay na lang nga walay pasahero nga sakay sa maong modernized PUJ. Ug nakaangkon lang og angol ang maong driver. Pasado alas 7 kagahapon sa buntag na nahingpit nakuha ang PUJ ug ang naggubang traffic light. Hinungdan nga nakatampo kini sa paghuot sa trapiko atol sa peak hours. Abagahon inuon sa tagduma sa modernized PUJ ang gastuhan sa pagpaayo sa traffic light. Og sud sa 2 ka semana magamit na pag-usab ang maong traffic light. Ko kaayo nga posibilidad nga bisan pa og unsa kapilit ang imuhang brake pero anha pod magbase sa imong ligid mahitabo gyud ang pag-slide madangog ang kining maong pagpadagan nimo sa imong sakyanan. So ato yung likayan ang pagpakusog sa pagpadagan unya human mogamit ta sa ato ang hazard kung panalitan tan-aw nato nga murag mungit-ngit na ang atong palibot. Sa laing balita, usa ang patay samtang duha ang naangol dihang mibangga ang usa ka bonggo o cab-over truck sa naghunong nga delivery truck daplin sa National Highway Barangay Tulik, lungsod sa Argao, alas 10:30 kagabi. Nakala si alias Jean, 29 anyos, kisa naglingkod sa passenger side. Naangol ang driver sa bonggo nga si alias Ruel, 64 anyos, ug si alias Jomar, 30 anyos, laing pasahero sa maong bonggo. Ang tulo taga Barangay Poblasyon sa lungsod sa Alcoy. Sa investigasyon sa Argao Municipal Police Station, nagbiyahe gikan sa Talisay City padulong sa lungsod sa Alcoy ang bonggo. Samtang ang delivery truck nagpark sa outermost lane sa National Highway paatubang sa south. Gikan nagdiskarga og mga construction materials. Atol sa panghitabo, nag-uwan og dangog ang karsada. Nasuta sa investigasyon sa kapulisan nga ang left portion sa delivery truck ang nisiwil na ug gingong walay gibutang nga warning device. Ug wala usab nag-hazard light samtang gipark kini sa ngiob nga dapit. Wala matod pa mabantayi sa driver sa bonggo ang naghunong nga delivery truck. Hinungdan sa kusog-kusog ang impact sa pagkabangga niini. Nakaangkon og grabing injuries ang usa sa mga sakay ug nakabsan gyud sa kinabuhi.
Luan ang driver o ang laing pasahero sa maong bunggo ang anaapa sa tambalanan samtang ang driver sa delivery truck ang gidala sa police station alang sa dugang investigasyon ug kun unsay mga tulubago niini kalabot sa maong disgrasya. Luan, Daghang salamat, Femari Dumabo. Ipo-ipo na sigpatan sa kadagatan sa Lapu-Lapu City pasado alas 5 kagahapon sa hapon. Ani ang detalye. Nakuhaan ni Tungasan Barangay Captain Mark Vincent Baton ang usa ka ipo-ipo pasado alas 5 kagahapon sa hapon samtang nagpaabot sila nga makasakay sa ferry boat paingon sa Ulango Island. Hinoon pipila ka gutlo nahanaw ra usab kini. Gikonpermar ni Engineer Jomer Iclarino, weather specialist sa Pag-asa Visayas, nga usa ka waterspout o ipo-ipo ang nakuhaan sa mga netizens kagahapon sa kadagatan habig sa Barangay Mactan. Base sa video na nikatag sa social media, so that is water spout nga gikan siya sa mga itawag nato na intense or severe thunderstorm. Sukad alas 12:45 kagahapon sa udto, hangtod na sa pagkaalas 6 kagabi. Upat ka mga thunderstorm advisory ang giluwatan sa Pag-asa, diin lakip sa apektado ang Metro Cebu, lakip na ang Lapu-Lapu City ug Cordova. Diin usa niini ang thunderstorm advisory nga giluwatan sa Pag-asa alas 4:53 kagahapon sa hapon o 30 minutos sa wala pa nasigpati ang usa ka ipo-ipo. Ang sunod-sunod nga mga thunderstorms nga nasinati sa Metro Cebu kagahapon ni sangpot sa halapad nga mga pag-uwan ug miresulta usab sa mga pagbaha. Lakip sa gibahaan ang Maximo Patalinghog Jr. Avenue, Barangay Basak, partikular na habig sa iskina S. Osmeña Street nga daw nahimong susama sa usa ka sapa. Sa record sa Visayas Pag-asa Regional Services Division, 24.7 mm o 123,500 ka mga baril sa tubig matag square kilometer ang nabubo nga uwan sa Lapu-Lapu City nga makonsiderar nga moderate to heavy rains. Ang heavy naman nato is per hour mag-range kini 7.5 to 15 millimeters. Can cause floodings na ilabi na kining saturated na atong yuta. Pila ka days naman ta nakasinati mga pag-uwan. Matod sa Pag-asa, ang bagyong Quiapo nga atuan na habig sa Luzon walay direktang epekto sa Central Visayas. Apan posible gihapong masinati sa Sugbo ang kusog nga mga pag-uwan ug mga adlaw Biyernes nunod sa padayong pagpakusog sa bagyong Quiapo sa hanging habagat. Sa Sabado, hayan maayong dagan sa panahon na ang masinati sa Sugbo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Duha na kaadlaw nga nakasinati og grabing baha ang pipila ka mga dapit sa Cebu City. Kagahapon July 22 tungod sa kakusog sa uwan, daw nahimong sapa ang karsada sa Barangay Kinasangan. Tungod sa kataas sa level sa tubig, natanggong ang daghang mga sakyanan nga nagpaabot sa paghubas sa tubig. Makita usab ang mga bata nga nagduwa sa tubig. Kini usab ang sitwasyon sa Barangay Mambaling kagabi diin wala makaagi ang mga motorista tungod sa nasinating baha. Sa downtown Colon, daghan usab ang wa dayon makauli sa ilang balay kagabi human matanggong kay misaka hangtod sa tuhod ang level sa tubig sa Santiago Street. Daanan nga nagpasidaan ang Pag-asa sa publiko nga padayong masinati ang hinay ngadto sa kusog nga uwan, mugna sa gipakusog nga habagat nga epekto sa nasinating tropical depression. Flood control sa Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo, humana apan wa gihapon kasagang sa baha. Ang report ni Alan Domingo. Naabtana mo kini mga tao nga may kuha sa mga basurang inanod sa baha nga nialis sa mga drainage. Kini ang flood control project diri sa Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo. Kung atong tanawon ang infrastruktura kompleto na apan wa gihapon kini makasulbad sa baha inigbundak sa uwan. Gumikan usab matod pa sa daghang mga faktor nga maoy hinungdan nga dili gyud mohubas ang tubig. Bisan og nahuman ang kining proyektuha pan wa gihapon matud pay kapuslanan alang sa mga tao nga nagpuyo og tig-agian din hinapita kay dili man magkasagang sa kusog nga bulog sa tubig. Gani kining grupo sa matinunan igo na lang sa pagpadayag sa ilang kasagmuyo kay naka-absent sa ilang klase kay dili man makasugakod sa kalawom sa tubig kun mabundak ang uwan. Lawom di po. Taga-asa man ang Lapos naman daw.
Labas daw. Wawa niya kada ulan, kada baha, di yun makaiskwela. Di. Usang balay ni Minda Piyasa ang apektado sa baha. Pangita pa sila og pamaagi aron dili makalusot ang inaga sa tubig sa ilang balay. Dili matago ang iyang kadismaya sa proyekto nga wa gihapon makasulbad sa problema sa pagbaha. Kanang dini putod ang kuan tubig. Pero wala makasulod sa sod kay amo manggi. Suma sa foreman sa proyekto nga taod-taod nang nahuman ang proyekto nga adunay gitas-on nga 120 meters ug giladmon nga 4 meters. Tungod sa kusog sa bulog sa tubig, moawas yun gihapon kini. Doon na sila'y makina nga musuyop sa tubig apan ang problema kay wa pay permit gikan sa power utility kay mogamit pa man kini og kuryente. Birhag water pump panalitan og way-uwan. So usa aron dili mo pundo ang tubig? Oh, mobaha ko no. O wala ni sod tubig, modaga sa diri pundo sa tubig usa mo dagan sa Lapaloma, murag di mapintahan ang Lapaloma ba. Okay. So kinahanglan pa og makina. Oh, pero tunay gitaw nga makina ang kuha atong kuryente na Las Bico. Gigahinan sa kagamahanan sa Dakbayan ug kapin 60 milyones pesos ang proyekto aron pagkontrol sa pagbaha nga sagad makaapekto sa 16 ka mga sityo sa Barangay Tisa. Ang ako lang nga kung naa sila'y project ingon ini diliin ta nila kanang timi-on. Ako ni nagbara ko nung adto pag adkuan sa Lapaloma ning problema silang culvert dito ba. Ya dito man gi-inject Ang kaning lupsatanan ng tubig. oh, mo na nga pagtuok dito, awas gid diri kini makalapos ang tubig dali. Kauban si Godfrey Reliana ko si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nagsugod na ang pagpada sa mga sabina ang impeachment court alang sa pipila ka mga financial records nila ni Vice President Sara Duterte ug sabana ni ining si Attorney Manny Escarpio. Matod ni Senate Sergeant at Arms Alfred Corpus, lakip na sa gipadad-an og sabina ang Bureau of Internal Revenue, Anti-Money Laundering Council ug ang pipila ka mga bangko. Gihatagan sila hangtod sa Hulyo 30 aron matugyan ang mga gipangayo nga mga records sa bise. Gitugutan man tuod sa impeachment court ang pagpasabpina sa bank ug tax records sa bise, 5 ka mga senator judge ang miduso sa pagsupak niini. Lakip sa ilang gisupak ang pagsabpina sa records ni Duterte samtang dili pa siya Vice President. Samtang walay impeachment trial sa July 27, adlaw sa State of the Nation address sa presidente, mausab sa July 28. Ipadayon ang trial sa July 29 sa bagong oras nga magsugod sa alas 10 sa buntag hangtod na sa alas 3 sa hapon. Nadakpan sa kapulisan ang usa ka drug personality sa gipahigayong drug buy-bust operation sa Barangay San Jose, Ormoc City. Nakuha tul sa operasyon ang 17 ka pakete sa ginudahang shabu, ingon man ang buy-bust money. Giangkon sa suspect nga nagbaligya siya og droga tungod sa kalisod sa kinabuhi. Matod sa kapulisan, nahimo na nga family business ang pagpamaligya og shabu. Gumikan kay una nilang nadakpan ang inahan, sunod ang igsuon ug dayon ang uyab sa suspect. Ana-ana karon sa kustodiya sa kapulisan ang suspect ug pasakaan og kasong kalapasan sa Republic Act 9165. Bagong season ug bagong coaches ang atong makauban sa The Voice Kids. Makauban ni Julian San Jose sila si pop rock royalty Yang Constantino ug Pinoy rapper Glock 9. Matud ni Yang, looking forward siya nga magsugod sa labing unang project sa Kapuso Network. Samtang gibutyag ni Glock 9 nga excited siya nga makashare ug makakat-on usab gikan sa mga aspiring young singers. Subling tunan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga petisyon sa nagkalain-laing transport group nga nangayo og aumento sa plitihan. Subay kini sa mando ni Transportation Secretary Giovanni Lopez nga sugda na ang paghikay sa mga fair hike petition. Sa kasamtangan, nag-ung-ung karon ang petisyon sa grupong Manibela nga dugangan og 2 pesos, samtang 10 pesos usab nga dugang plitihan ang gipangayo sa grupong Piston. Samtang mipahigayon og rally ang Manibela gahapon, miabot si LTFRB Chairman
Vigor Mendoza, matud niya tun-an nila ang posibleng paghatag og dugang fuel discount ngadto na sa 15 pesos matag litro aron makatabang kini sa mga jeepney driver ug aron dili na umentuhan ang plitihan. Hayan masugda na karong buwana ang pagtrabaho sa imontar nga cistern tank sa Zone 4 Barangay Buaya, Lapu-Lapu City aron masolusyonan na ang suliran sa pagbaha sa dapit. Gipahibaw ni Buaya Barangay Captain Felix Casio nga nakadawat na og notice to proceed ang winning bidder. May bako na nga gipada ang kontraktor sa atubangang bahin sa Barangay Hall. Apan tungod sa nasinating pag-uwan-uwan, ipasabot ang project engineer nga huwaton lang una nila nga muarang-arang ang dagan sa panahon una sila musugod sa pagtrabaho. Gawa sa cistern tank, lakip sa trabahoon sa naasoy kontraktor ang pagsemento sa dam sa dapit. Gipahibaw karon sa COMELEC ang mga angayang buhaton sa nagkaduol nga barangay ug sangguniang kabataan elections 2026. Sa COMELEC calendar, magsugod ang election period sa October 3 hangtod sa November 9. October 22 hangtod 31 ang campaign period. November 2 usab ang election day. Ug sa December 2 usab gikatakda ang katapusang adlaw sa pagduso sa Statements of Contributions and Expenditures o SOSE. Sugod sa Oktubre 3, sugod ng ipatuman ang gun ban. Gidili usab ang vote buying ug vote selling ug pagpangita og pondo sama sa disco, raffle, sabong ug daghan pa. Higpit usab nga gidili sa COMELEC ang pagtangtang sa trabaho, pagpakanaog ug ang pagbabag pinaagi sa election propaganda. Gidili usab ang pag-display ug paggamit sa mga illegal campaign materials, paghatag og donasyon o mga regalo nga salapi o kaha-in-kind. Gidili usab ang pagtudlo og special policemen o confidential agents, lakip na ang paggamit og armored land, water ug aircraft. Sa lungsod sa Liloan, na disgrasya ang usa ka trabahante nga nadakdakan sa mga dagkong slab sa granite nga ilang gihaton. Ang insidente nakuhaan pa og video. Ang report ni Nico Sereno. Kini ang kuha dihang gi-deliver ning mga kalalakinan ang mga granite slab dito sa lungsod sa Liloan. Gikan sa gikargahan nga flatbed truck nga giablihan na unta ang kilid para kini madiskarga. Apan mauna kini ang sunod nga nahitabo. Nadakdakan gyud sa ubay-ubay nga mga slab sa granite ang usa ka trabahante. Gisuwayan pa unta sa iya makauban pagtabang sa biktima nga nailang si Saturnino Bakiran, 33 anyos. Gidala siya sa ospital sa Mandaue apan namatay ang biktima. Gihaya na siya karon sa ilang balay sa lungsod sa Argao. Sa interview sa iyang asawa, gipasabot niya nagtrabaho sa kumpanya og furniture sa Konsolasyon ang iyang bana. Nasurpresa siya nga gitawagan nga na disgrasya kini sa Liloan. Ulo na nabuak niya ang bukog linggawan ngano kay nganong giablihan nagtangtang pa sa PC nganong giablihan atong isa ka kauban niya. Dili madawat sa asawa ang nahitabo. May gibilin nga 3 ug 2 anyos nga mga anak ang biktima. Siya ra gyud ang akong isaligan. Panginabuhi. Kaya ako lara ko di sa balay. Banteng bata, hindi ko trabaho siya. Kani siya, sobraan ang magkapuutan. No? Kasi isugot sa iya ha. Di na mareklamo. Pag trabaho, gid na. Gusto na siya ka ng ulay langay ba. Matud sa asawa, nakikalayon kanila ang gitrabahuan sa yang bana. Apan makikistorya pa sab siya ug usab kabahin niini. Balik na lang mo yang amo ugma. Makikistorya mi kay mga yo mig kuan unsa ni financial support sa ako ang anak kay dagmay pagyud kaayo. Di pud ko katrabaho ani kay ang pag ulay mo atiman. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gipaubos sa City Disaster sa basic first aid training ug seminar ang mga persons with disabilities gikan sa nagkadiyang barangay sa Talisay City. Nga bisan kung may kakulian sila sa panglawas, mamahimo gihapon silang makatabang. Ang report ni Femari Dumabo. Sa naaging simana, kini mga PWD nga gikan sa 22 ka mga barangay sa Talisay City ang nipaubo sa seminar kalabot sa basic first aid. Usa kini sa ilang mga kalihukan atol sa 40th National Disability Rights Week.
Uban ang mga sakop sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office, nakita nila ang kamay nung danon nga masayod ang mga PWD sa unsay angay buhaton kung adunay mga emergency. Ug nga makatabang usab sila sa ilang mga kaubanan sa balay ug mga silingan. Magsilbi na usab sila nga mga force multiplier sa mga community first responder ug mga barangay disaster. Kay nagtuo sila nga si bisan kinsa adunay gyoy matabang. Ato yung gihatagan og importansya nga no one left behind during disaster. So they can manage on their own, maski simple nga tawag kung na emergency makabuhat sila, no? Kay dili ta ingon nga dili sila able to do that, but ilang ipakita nga mahimo din nila. So dito nato na gi-empower sila. Gi-appeal pod nato ang geotagging. Ang geotagging approach is mahibaw-an na nato daan during disasters kung pila ka book ang PWDs diha ana nga barangay, so that maprayo nato nga sila atong i-evacuate. Palapdan o i-expand ang mga makat-on unsaon pag basic life support, because we never know when we're going to need it during that time, any time of the day or any time in our lives. Ang tuyo gini samsam nga gusto gini ang tanan maka-participate kay ang pagtinabangay sa usag-usa mo may kalambuan sa atong city, no? Mao gid siya. Pag tinabangay kita kay di nato mahimo ang ato ang trabaho kunwa ang kooperasyon sa usag-usa. Mga igsuon nga persons with disability, dako kay sila input sa atong syudad kay in the first place makahatag sila information sa atong city disaster nato. Samtang ning si Manaha, kining sektor na usab sa mga sakop sa LGBTQIA+ ang ipaubo sa Talisay City RRMO sa training ug seminar sa basic life support. Gilagway sa CDRRMO nga dako gyud kini silang matabang, ilabi na sagad kanila mga batan-on pa og aktibo kaayo. Sa niaging buwan lang usab sila ni sa Olog, ni pakita silang mga talento ato sa Pride Month. Gusto po nako sila nga i-empower dili lang sa ilahang mga talento kay talented man gyud kay ning mga LGBTQIA+ no. Gusto po nako sila nga ma-appeal po, makahibaw po sila kung unsaon pag-respond kung naay emergency sa ilahang matag barangay. Oba ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Sa Mandawi City, hapit na sabsubhan ang ilang balay silangan facility. Ana-ana kini mahimutang sa Barangay Basak nga gikatakdang buksan sa hinapos ning buwana. Ang pasilidad alang sa rehabilitation and reformation program sa mga naggumon sa paggamit sa gidiling drogas. Gikatakdang moabot sa 30 ka mga tao ang mamahimong mapahiluna sa pasilidad. Ako nagikatabang kay part man na sa overall campaign sa government kanang sa anti-drugs, no. Mo-accommodate na siya og kana mga PDLs nga giorderan sa court, no, mo undergo drug intervention or rehab. Formal nang giinagurahan ang Balay Silangan Reformation Center sa Ulango Island, Lapu-Lapu City. Gihimo ang ribbon cutting o blessing sa naasoing pasilidad nga kabahin sa community-based drug rehabilitation program efforts sa Lapu-Lapu City Government. Matud ni Gary Lau, pangu sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kun CLOSAP, nga maka-accommodate ang naasoing pasilidad ug napu ngadto sa 15 ka mga drug surrenderies. Hitsas usab kini sa counseling area, conference room ug halapad nga garden diin sila makapananom. Dinhi ipaubo sila sa values formation, counseling, psychosocial services, skills development ug livelihood training alang sa ilang padayong kausaban. Mga personal sa CLOSAP ang mo-manage niini uban sa ilang registered nurse. Ug moabag usab ang Lapu-Lapu City Police ug ang mga tanod alang sa seguridad. We will treat them there as for a facility for them to have a good life. It's a 1-month activity program nga masud ka dito, plansado na. Napo ka kilong bugas ang ipanghatag sa mga e-bike drivers sa Talisay City. Gisugdan kini atol sa ilang pagsaulog sa ilang first anniversary sa kapunungan sa mga e-bike drivers. Nakadawat ang kapin sa 2,000 ka mga e-bike driver nga namasahero og narehistro sa Talisay City LGU. Gitug-an ni City Toda Head Joy Tumulak nga una nang nakadawat ang mga rehistradong tricycle driver sa Talisay City sa unang bahin ning buwan sa July. Ug nagpadayon pa ang pagpanghatag. Gipasabot ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga lakip sa hatagan sa moong 10 kilos nga bugas ang uban pang sektor sama na sa mga mag-uuma, mananagat ug uban pang sektor.
Usa na kini sa ilang paagi nga tabang gikan sa LGU ning padayong nagsaka nga presyo sa petrolyo ug ang mga palaliton tungod sa Middle East crisis. May mga sectors na gitanaw lang na hatagan. So that's what we're working on now. Affected by the crisis, farmers, fisher folks, e-bike, balabal, tricycle, and etc. Gamay lang natabang sa city o sa ang punduan na nahatagikan sa national. Ongoing patakaron pero ang among mga requirements is ang hatagan ang katog yung mga legit nga mga drivers nga dunay mga ID nga libreng gipanghatag sa atong opisina. Gilusad sa Department of Agriculture ang Agriculture-Based Central Data Ecosystem o ABCDE platform uban ang South Korea. Tumong niini ang paspas nga pagkuha sa kasayuran kabahin sa mga produkto ug malikayan nga mapahimuslan ang mga produkto niini. Si Orchids Lapingkaw sa report. Mga gilabay nga mga utanon o lagutmon, grabing pagsaka sa presyo sa bugas o guban pang mga agricultural product. Ug ang pagpamaligya sa mga smuggled nga mga utanon, kining tanan mapangitaan og kasulbaran sa Centralized Data Ecosystem sa Department of Agriculture. Gitawag kini og ABCDE Platform 1.0. Gidevelop kini uban sa South Korea. Sa platform na mahimong masayran ang tanang kasayuran kabahin sa agrikultura sa nasod. Lakip ang database o kasayuran sa mga mag-uuma og mangingisda sa nasod nga mao'y basihan sa pagdawat nila sa ilang mga benepisyo sama sa fuel subsidy. What takes a lot of time is yung pag-verify nung beneficiary. Diba? Checkin pa sa MAU, sa LGU, checkin pa namin sa aming database. With this nga, mabilis na walang duplicate. Mas 97% ang kanyang accuracy. Kasi nag-declare tayo ng presidential assistance siguro, no? Kung may tinamaan na area, within 1 week nandun pwede na. Hindi katulad ngayon na matagal, di ba? But of course, ang critical dito, the software is ready, it's live. So, ilalagay natin pantay presyo ngayon. May retail, may farm gate. Kitang-kita na lahat from the regional, from the provincial, yung munisipyo, sa national. So everybody reacts quickly, no? Of course, makikita mo rin kung may nagpa-profiteer. Siguro kung may sudden bagsak naman, tapos wala naman importasyon, makikita natin, baka may smuggled goods na pumasok dyan. Nagkatukma ang produksyon sa mga produkto ug sa demand o panginahanglan sa pagkaon sa nasod. Tungod niini, malikayan na nga mausik o madugta ang mga utanon ug mga lagutmon. Sa pagkakaron, importante nga mabansay ang mga tao aron masayod sa bagong sistema. Ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak. Nahimo ng usa ka bagyo ang low pressure area nga nahimutang sud sa Philippine Area of Responsibility ug ginganlan na kini og Quiapo. Katapusang nabantayan ang sentro sa bagyo mga 830 kilometers sa sidlakang bahin sa Northern Luzon. Nag-irog kini paamihan ang kasadpan sa gikusgon nga 25 kilometers per hour. Sa latest bulletin sa Pag-asa, giisa ang signal number 1 sa Batanes, Cagayan, uban ang Babuyan Islands, Isabela, Apayao, Abra, Kalinga, eastern ug central portion sa Mountain Province, eastern ug central portion sa Ifugao, Ilocos Norte, northern portion sa Ilocos Sur, northern portion sa Aurora, northern portion sa Quirino, ug ang northernmost portion sa Nueva Vizcaya. Matod sa Pag-asa, posibleng rumbuhon sa bagyo ang Northern Luzon. Mamahimo kining mo landfall o mopaduol sa northeastern portion sa mainland Cagayan o baka sa Babuyan Islands ugma. Nakaapekto na sa nasod ang trough sa daotang panahon ug usab sa bagat. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, adunay tsansa nga mahitabo ang halapad nga pag-uwan-uwan sa Central ug Eastern Visayas. Masinati usab ang kusog nga pag-uwan-uwan busa angayan lang nga mangandam sa hulga sa pagbaha ug pagdahili sa yuta. Posible usab nga uwanon ang ubang lugar sa nasod. Ug mao kadto ang labing dako ug nagunang balita sa Central ug Eastern Visayas. Daghang salamat mga kapuso. Ako si Luan Merondina. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Way gidapigan, way giprotektahan. Kaniadto pa hangtod karon, serbisyong tinud-anay. Maayong hapon mga kapuso.